Hello, mother. Good morning. Honey, happy anniversary. Diyan, nagbubalitok na mo gabi, inay. Hay da, aroy! Habay labot si tiguwang. Og mo. Tuy hakaw pa. Nay, to ay imong siya mong nay sigkit-kit nay, oh. Sigkatawa nay. Pila na mo ka? Years and months and... 57. Ha? 57. Sana all. Pila ka to, Ignay? 57. 50 years, 57 years na mo nagkikat sa kasal? Ah, grabe, tibay ang pagmamahalan nyo ah. Kahit walang daag-daag sa luto. Ay, niyori, natauli ba ko? Long live! Pag 50 naman? Be, hindi ba ko katong 50 years sila? Kung 50 years silang... Bato bang 2016? Waman takauli. Wamo ka uli? Sa 50 years? Katong nagikat kasal sila? Wami ka uli. Ito na simbahan sa Blue. Wa ba day mo? Ay, wala may dahil, wala. Awa day mo. Malas mo. O, kakagbaboy. Ay, sinukad, sige naman. Luto. Nakakauli. Mapandas? Hoy, hoy. Wa mo nang greet sa inyong inahan. Wa mo nang greet og happy 57. Habay number sign na. Wala. Hagi mong pabiko nang. Wa nang? Dunggan. Nang dapat may pabiko ka nang di ay kay sweet. Sweet honesty. Pato kulit ko. Sweet. Handa ah. Ah, okay. Ito, kato mag-iko. Biko mo. Alang luod ang nanawalam na kwartas. Nanay ginoo. Ato lagi ko rin yung kwarta, inuway budget. Kay magabaan man tayo yung kwarta, bisag na ah. Muna Wa tatay. ko Ay, ito. masabiko tayo. Sa piso ba na? Agsin na na. Wa lagi. Oh, na. Kaya nanay maintenance. Wait sa... Inuway budget. Karidi na din nila. Why you are so cute. Be! Arang lamyas tambes. Ha? Ala, single ro ba pag ko? Nana akong soulmate? Ngibog, wa manggali uyab, ngibog. Asus. Salamat eh. Ayun na, uy. Uy, pagkuha! O, pila pa ni sa kabalot eh. Sus, ginoo ko. Asa na ka dito dugangan? Mayre, nag-50. Tilaw taga sa tiya. Ala ba mo na ipod? Di ko diha kaya makatug ko. Dugangan. Ha? Mao mo ni kataga ka sa ang pagumangkon dari kato nabali no. Mao. Manjo kan buhi aglim brok na batur ba dyan. Tunati, uy. Hala, wala mo ibaligjat eh. Ay ko ana ron. Vlog, bitaw. Ba ko sa ining Salamat eh. Bo, Makupa. nga apod ka. Salamat ka, Jote. Ginoo ko pagkuha da pidagan. Na. Yakos sticky buns guys, palit ko cake para nilang nanay. Kani ang kuan, yema cake. Okay. Picture sa kuha. Oh, you may kiss the bride. Oh, sige. Ay, di mauna. Di mauna. Samday. Kiss man nagbinata. Samday. Di mao gyapon ay. Samuk. Ay sabot. Sige na. Nadi lagi mao. Paano mo kaya? Sa may debate nga 57 na mo katuig karon. Nalipay. Bago tumida ng idara. Mga takna ah. Tay. Wako malipay. Si teknik tayo. Alis ka niya. Uy, nay. Papasa kutsara kay atong pahumitas na tag cake. Ni Ay nanay. naman kuno ka na kay sobras ka buot. Kutsara. Rota. Gusto ko ka nakalingon yung mga asawa. Mungiti mong banag cake. Para sweet mo.
Hindi magiging ka dito? Wa, manginig sa pagkasal. Pila daw? Mangitay! Nga. Kaya tay. Ay! Kita, ang sabi na. Di! Hungiti tayo. Pwede rin. Nagbisag sa mahungit. Matulong lagi tanawan ay. Matulong Sige na. lagi. Suwat Matulong yung lagi na. na ba? Ipakuha ko tsara. Awiri tayo. Makatuod sa baba. Katuod lagi na. Katuod galing maghuot. Larga. Katuod lagi na nila. Awiri ko tsara tayo. Awiri tayo. Sa mahungita na naman makakita. Ano? Mayroon ka tayo. Wala na pala. Yay! Happy anniversary! Katay, nanay day. Anak. Sige, hungit. Ikaw naman. Makakita. Di, andyan, nagkikilip pa ka na eh. Ay, Ay, ginoo. Mga ana. Mimi. Okay rin sa luway. Leg kabon. Di, oy. Dahil na pagkos garden, guys. Tanaw na po ko dari sa mga tanom. Hala, naghapog bungag taong. Ah? Ikuhaan na ni Gapon. Ang daghan nagbunga. Ninsa mo ito kadaghan ng gidabos. Tanaw ninyo, guys. Is ilaw maguban. Gilang maniti reverse gunahunan na. Itong ijom guys. Nagyapod grabe bunga wakawad eh. Nagbunga. Batong ni nanay guys kay patig okra guys nagyapon ang guwang nagaban. Nangatay nagbatong ni nanay mga sunod adlaw dani mamunga na ni si Jam mamunga. Gunahon na daypod ag iring to adto to nagpainit. Ming. Karang inita alas 4 naman anta. Init man. Dari ko subos kay gikan ko naghakot og kahoy guys kay ani kahoy ilam abo hakot ko ug bata si gilak nako dari guys kay sana gikan ko naghakot og kahoy kay wala lagi kahoy des ilam abo des ubos sig pangita na huy mura mag batang gamay. Init, sunod wala ba nag-shorts? Kita ng panty. Si Kuanday guys, si Queenie, giupirahan to na hospital, ja ilis-ilis migbantay ka. Ganiha si mananghilin. Injas, ugma siya ti Ali, ako na pa ni Kalunis pohon. Ni gaman nagbutar. May operahan og appendicitis Ginoo ko na una si Along Gabriel sunod si Janapod diya malagi laing magtinabangay kita naman unang puli-puli raman mi guys kay lisod pag di banta dyan dagapon dahil kay kuang nanay nila tatay anniversary wedding anniversary 57 nakatuig inja ang gipalitan sila cake nagpislang ko mo nang di sa kumo bantay ron ni kana ko Kalunis uy himisong kita na sakit ang tutunlan ja isipon ko uy nagkuling ko dari kay paning ko hakot ko kahoy ay sa kanila kulot hi guys Parang iga nga kaadyo, lumiya iligo, uy. I-charge lagi ito imong cellphone, kaya lubat ra ba ako imong paninglan. charge Kamo gamit, di ka kamao mo. Charge.
Kabanggod. Tanawag malbiri, binana pa hinog, be. Nangawa lagi ko ban. Nami, nice, majit tanawag ko, taong. Di sila ti reverse to, naghani-muna. Kami naman dari. Tapos sila Spanglaw, kami naman dari. Mingaw na mikado dari. Jag ato pud mi ako pa yung bantay dito sa Don Emilio guys, Thomas Ubay na hospital. Way signal dagto. Pero bala na kay ko na puli-puli mo pud mig bantay. Ganiha si na operahan. Gabi man namukaw si ganang kadlaw namukaw si Long Gabriel sa bintana. Kay sili ko nagsuka gahapon pa tong gisakit ang tiyan sa gabi sig suka. Kunang gidas Don Emilio. Kay batang kuwas malbiri ta guys. Nahinog wa. Unsa man ang gihiran? Kibol man yung gisuot liksian. May kundol ya bitay. Hala daghan man day bunga ning kundol to nagtagos babaw napud. Di naman zakado mailhan, di napud na. Kay kuan. Labong na. Matumba na si buhis ni nanay, sabaan ha ang panda ay. Lagi daw malimag. Manggod. Hindi sisi. Oh. I finally found someone to share my love, and forever I do. Kakao to be you. Lug na. Oy. Milaw pa. Ang daga na bitaw. Wa. Nagtangad, uy. Day sili. At sa pagsili, bisa gamay punuan na munga. Lunglib ag saluyot da. Dapat gyapoy ko andari taong. Nagyapoy taong dari slujo. Nagdabos ag kuan, tangad. Pagpajamar ako na tulik siki, inay daghang lamok, pakibul-kibul ka man. Gara lagi na siya. Sunod, sagdari rako, hadlik mag-asa takatunong. Gamay pa. Mura po ito isa. Ninlo no dari, kay dari man nagkuan. Dari nag hikay sa pagkasal ti reverse. Aglimon. Nagbunga. Sana all guwapa. Daga po taong guys dia. Nga naman gingan yun man eh. Papadid na muwak agwang nanay, pasyon. Ay, na ako. Guwang naman ng tundan. Hadlak naman kuhaon kay kuan ay kurente. Pasyon? Hinja guys, kay hapon naman. Diya maligo po ko kay karang iganga. Mawa ni nga labad sa utok o sakit sa tutunlan. Kaysa kainit lagi ni katong nagtus kasalitiri ba nga balik-balik kong drive dya. Uwan init. Pero kung napagaw sakit ang tutunlan, subawan siguro ko. Adyo na nakuha na ninyo kayo ng mga sanggalat. Hay-hay, dyan mo katinga.
So, mara ni ang vlog rong adlaw guys. Daghang salamat din yung tanan. So, bye! Thank you for watching.